DXDC RadyoMaN Report. Pahugtan pa sa Davao City Transport and Traffic Management Office kung CTTMO ang implementasyon sa 22nd Rule alang sa mga public utility vehicles kung PUV sa mga loading and non-loading areas sa syudad. Gibutyag ni CTTMO Head Dionisio Abude sa programa sa City Information Office kung CIO nga aduna na daan kini nga palisiya apan wala kaayo natutokan tungod mas giprayoridad ang pagbantay sa coastal road. Apan sa karon magbutang na sila og 36 ka mga traffic personnel aron bantayan ang mga sakyanan nga dili mulapas og 20 seconds sa mga yellow box. Matud sa opisyal nga kung kinsa katong drivers nga dili mohawa human sa gitaganang oras, hatagan kini og citation tickets ug kung walay mapakita nga PUV IDs mamahimong makabayad og penalty. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.